April 28, 2013. Gitikan ko ang ako mga tiil sa Sitio Labo, Barangay Tapak, Pakibato District, Davao City. Tugod nangita kami sa sulirang dugay ng gihambin sa mga sakop sa tribong Ata, sukad sila nakit-an sa gobyerno. Usa sa among nasayran, mao ang suliran sa panglawas. Sa panimalay sa mga baluting-ting, nasayran namo ngang ilang anak nga giubo lamang sulod sa kapinusa ka semana namatay tungod wala kaayoy access sa tabang medikal, layo sa ospital, layo sa parmasya, ug talag sa lamang mabisitahan og doktor. Wala patambal. Wala gipatambalan kay dili makaadto sa doktor. Uy, wa ko kondit doktor. Imong mga anak nga pito ka buok na padoktoran na nimo sukat. Kaanak ron pito buok na padoktor mo siya. Waro. Tanan sila? Uya, tanan ewa waro na pa nakapadoktor. Kay ngano man? Wa mesopi nay. Pangutana. Inguni ini pabakaha ang kahintang sa panglawas sa atong katribuhan sa karon. Kung pananglita nagpadayon ng less access sa atong katribuhan labot medical services, misamot ba kini o nausab kini bisan gamay? International actor Brad Pitt once said, "Let us be the ones who say, we do not accept that a child dies every 3 seconds simply because he does not have the drugs you and I have. Let us be the ones to say that we are not satisfied that your place of birth determines your right to life. Let us be outraged. Let us be loud. Let us be bold." This statement has been positively answered and responded by no less than a policeman who by profession is a nurse, by which he and his team was able to save the lives of our indigenous peoples in Kapalong, Davao del Norte. Tulo ka asawa sa usa lamang kabana ang nagpuyo ni ining maong gamayng balay sa Sitio Tawinian, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Ayo. Ay maayong marajaw na masolom.
Sila mao si Ena Tiklonay, ang unang asawa kin sa dunay upat ka anak. Si Surrenda Tiklonay, nga manghuni ni si Ena, ang ikaduhang asawa kinsa nakabaton og tulo ka anak. Ug ang ikatulong asawa nga mao si Jeline Tiklonay, duna usay tulo ka anak. Sa ilang tulo, si Jeline ang may anak na nagmasakiton, si Nika, usa ka tuig ang panuigon. Apan dili kining maong bata nga iyang gigunitan karon tungod namatay na kini sa tuig 2020, bisan pag iya kining gidala sa ospital sa duha ka higayon. Kanang usay nahitabo kang Nika. Nagniwang mangon siya. Niya, pagkatapos, giantunta na ako sa hospital. Sige man gihapon siya, maglibang siya dugo. Niya, walo mi kaadlaw sa tagom. Pagkasiam, naguli mi, nakauli na mi. Niya, Sabado man mi nakauli. Niya, tagunta ko sa nurse o kuan, resipta. Nga para daw makapalit ang tambal. Sabado man may nakauli. Di wala nag-abri ang munisipyo. Alas utso may kalakaw. Pagabi eh. Nag-uli may diri. Kuan lag. Pito pa kaadlaw. Pito nami kaadlaw diri. Namatay na ang bata. Di na manggod siya makakaon. Sakit para sa usa ka inahan nga mamatyan og anak. Ilabi pa kung namatay kini tungod sa madelay lamang ang tabang medikal nga madapat ni ini tungod usab sa kakulang sa salapi kay lagi sila kabus. Apan sa among lawom nga panag-istoryahanay ni Jeline, may laing tao pa di ay ang nakatabang kaniya aron madala og ospital ang pinanggang anak. Nirekogikan, nag-adto ko sa kapatagan. Unya, na ako'y nakitaan nga polis o nurse. Akong gipakita ang bata. Unya, gisakay na ko sa rescue o paingon sa maniki. Unsa sulti sa polis itong pagkita niya sa bata? Naluwi man siya. Iya paganing gi gakos ang kuan ang bata, gakos ang bata. Nagpagkaabot nako sa kuan kapatagan, nag-anak siya nga nagpamahaw na mo. Anak ko nga naglakaw naman ni tawa mi pamahaw. Nga gipakaon mi gigunitan niya ang bata. Gipitch nagpicture siya sa gawas. Nya pagkatapos tapos nami nagkaon. Na siya nga musa pagsakay na. Gisakay na mis paingon sa kuan pat maniki. Dinhi sa sitio kapatagan, among nakaila ang giingon ni Jeline nga polis kinsa nurse usab nga mitabang kaniya. Si Police Lieutenant Stephen Campomanes. Siya ug ang iyang team DI ang na-assign dinhi sa kapatagan ilawom sa Revitalized Police sa Barangay Program o RPSB sa Police Regional Office 11 sa Philippine National Police. Nakastation sila sulod mismo sa propriedad sa Kapatagan Integrated School. Sa akong pakighinabi kaniya, iyang napasabot kanako ang balatian sa batang sinika. Nagkaliba nga siya sulod na sa lima ka adlaw. Unya, kuha na ang bata, mura na siya o ka ng patay tungod kay kuha na siya ka ng luya na kaayo din na po siya ka istorya. Sige, dala to dari sa ako ah, para nga ilahang kuan, ilahang ipatabangan nila. So ang bata sir, pag-check pa lang nako sa bata, pag-check nako siyang panit, mubalik man nato ang panit dahil kung kuan, kung normal. Ang iya gud di gid mo balik. O di na gid mo balik. Unya dili na pud siya ka di na pud siya ka istorya pagkahuman payat na among bata unya kwanto kanang nagtry ta og painom og kadtong ORS. Kinaaman tayo ORS, pero dili na gud siya muinom. Gisiguro niyang makasaka gayod ang rescue vehicle nga masakyan sa mag-inahang Tiklonay. Take note, magigan pa ang rescue vehicle sa Sentro Kapalong.
ang distansya sa Sentro Kapalong o Kapatagan naa sa 20 ngadto 25 kilometers. Tungod kay adlaw pa man to, magtawag mi og rescue nga vehicle sa Kapalong. Unya ni anhipod ang kondayon ang atoang rescue. So ang katong maong bata si Nika Tiklunay nadala dito sa Kapalong District Hospital. Apan kay lagi kulang ang kapasidad sa Kapalong District Hospital para sa mga kasong sama sa anak ni Jeline, gibalhin sila mas dakong hospital sa Davao del Norte. Gi-refer sila sa Davao Regional Hospital para i-admit dito ang maong bata. Unya, na-admit siya dito, murag walo ka adlaw, nabuhi ang kwan, naka-survive ang bata. Unya, pag-uli nila diri sa bukid, nihapit diri sa amua kay magpasalamat sila sa amua mga kapulisan pagtabang. Pipila ka adlaw pa ang nakalabay ay hanasayra ni Police Lieutenant Campumanes ang batang sinika nga ilang gitabang namatay di ay. Gawas sa batang sinika, laing mga bata nga naalalayan ni Police Lieutenant Campumanes mao ang kambal sa 19 anyos nga inahan na si Josephine Sumingil dinhi sa Sitio Kapatagan mismo. Dihang gipanganak ni Josephine ang kambal, daling gitawag ang presensya ni Campumanes aron maalalayan siya sa pag-atiman sa kambal. Ang isawa na ginhawa. Ang kanang mananabang nga tigulang, nagaingon nga, sup-supi daw ninyo ang isa aron makaginhawa. Ilang gisup-supan sa akong bayaw ang isa, pero nakaginhawa. Si Sir Campumanes gianhi. Nagaing anak si Sir Campumanes nga. Pagkuan na mo, pag hipos na mo inyo ang ilusan na kay pababa sa mo. Anya, pagbaba na mo, kaabot lang mi sa Kapalong. Wanay ginhawa ang isa. Matay? Oo. Pero ang isa buhi paunta. Ipakuan paunta na sa doktor to at dito sa Tagong. Na di man kumusugot kay wajud bisan piso nga mabaon. Katong nga bata sir, ato-atong na tabangan, pagawas ato, kuan gyud kanang naglisod gyud og ginhawa ang mga bata. Wala ni hilak unya lupay-pay gyud siya. Wala gyud siya movement. So sa UPGuard score nga akong gi-assess iya ha, ang perfect score man na ana nga mabuhi gyud ang bata 9 to 10. Pero sa ila ana ra sa 3 to 4, so needs ko ang gyud siya, needs ka ng emergency treatment. So nag-decide ko akong giistorya ang kuan ang inahan nga ato yung dalhon dito sa kuan dalhon sa ubos kay naglisod ang bata. So sila ni usal wa man tay kuan sir sakyanan. Ato nga tay mga tong kauban si Police Lieutenant Aspilyaga na man say service. So ako ang gihangyo kung pwede masakyan ang ihang sakyanan ni sugot siya. So mo to ang ato ang inahan og katong duha ka katong kaluha nadala gyud dito sa kuan sa Kapalong District Hospital. Nahugno ang pagbati ni Police Lieutenant Campumanes. Tungod inay mahimo silang tulay sa kaluwasan sa panglawas sa mga batang giduol kanila nangamatay naman hinuon. Hinuon giangko ni Campumanes. Nya kulang ang ilang katakos sa pag-alalay sa mga nagmasakiton dinhi sa layong dapit sa Kapatagan. Busa, dili gayod maluwas ang tanan. Magsakit akong dughan sir, unang-una usamang kukamahan. No, sa kukamahan, unya, sa kuang profession as a nurse, ang amo og yung una na ang safety good sa bata, ba nga mo survive good sila during sa pagpanganak. Pero sa kuha pa lang nakita daan sir sa ilhang kahimtang nga naglisod yun sila o ginhawa, unya mo travel pa o layo kayo, matoy ako ang kuhan, matoy ako ang gisakitan tungod kay na maroon na-attach po ko sa mga bata bakit nakatabang tao niya. Wag yun sila kasurvive. Apil ang Kapatagan sa 55 cleared areas. Sumala sa Philippine Army, gikan sa presensya sa Communist Party of the Philippines o New People's Army. Busa, sa unang mga adlaw sa Revitalized Police sa Barangay Program o RPSB,
sa Police Regional Office 11 gipadalhan gayud kinig mga pulis. Ang RPSB mao'y gisunod nga puwersa human sa clearing operation sa Philippine Army. Sila ang gitahasang maminaw ug mutabok sa nag-unang panginahanglanon sa usa ka komunidad nga kaniadto giyak-an sa mga rebelding NPA. After the clearing ng Philippine National Police, doon mag-start yung tinatawag namin na holding operations. So the holding operations, under the data strategy, clear, hold, consolidate, develop, doon na namin ipinalaman yung tinatawag namin na community-oriented policing or the community and service-oriented policy strategy ng Philippine National Police at saka yung mga barangay peacekeeping operations. So that's within the holding phase until such time na makonsolidate natin yung lahat ng resources sa community para, and then finally darating na yung ano yung developmental projects sa development phase. So basically yung RPSB as an operational strategy nagsisimula sa holding operations hanggang sa dumating yung mga proyekto na implement ng local government at saka ng national government agencies. Sa tinuod lang, walay labot sa original job description ang pagpanambal sa RPSB sa ilang area of assignment. Tungod, mas nakatutok sila sa pagpaminaw o pagpasabot sa mga residente labot community development. Pero, sa kaso sa team ni Police Lieutenant Campomanes, bugos niyang giangkon ang iyang katakos sa pagpanambal dihang gikinahanglan na gayod ang iyang kahibalo sa pag-atiman o nagbalatian. Pag-abot na mo diri, during sa muang kuan kining needs assessment survey, nakita na mo nga dunay problema sa health. Unya karon nangutana ta sa kining kuan sa health center diri. Isa lang kabuk ang atong nurse na ikauban niya nga mga midwife, pero tungod kay ang iyang duty niya twice a month lang iyang duty, nakita na ko nga naagi gap ba between sa needs health problem og sa kining kakulangon sa kuan nurses. Moto nga nag-decide ko nga ako ang i-volunteer ang ako ang profession ako as a nurse para makatabang ko sa mga sa problema nato diri sa kuan sa health, labi na ang malnutrition sa ato mga kabataan. Nahimong suod sa katawhan si Campomanes. Busa, dili ikatingala nga gidagsa siya sa mga pasyente gikan sa nagkadaiyang sityo sa barangay Gupitan. Katong pagkuan ako pag pagpahibalo nako nga usa ko ka nurse nga pwede ko mo kuan sila, pwede ko mo assist, mo tabang sila panahon ang wala ang duty nurse. Pagka first day pa lang sir ang ako ang pasyente ato, 30 na kabuok. Akong pasyente ato. So mostly ang ilahag yung mga ko na to, ang ilahang mga complaints yung dato sir kining ubo, labi ni mga bata, ubo, sipon, napoy mga buntis, napoy mga tigulang, katong mga high blood, klase-klase. Pero kasagaran yun, sir, kining ubo o sipon sa to ang mga kabataan una na to, ang mga bata na to. Kay lagi, naputos sa daghang suliran kining inahang sakop sa Atamanobo na si Jenjen Liban. Wala niya malikayang makabuhat o dili maayo sa iyang kaugalingon, nga gikabalaka sa tibuok niyang pamilya. Ay naman kung takita akong ulo, sir. Gani man gani, sir, dugay ko makatindog, sir. Malipong niya ko, sir. Dalir ako masuko, sir. Panang bata na ko bitaw nga naglabal pa doon akong ulo. Gusto magkuhan sa kuha, paluklo. Muna nagdugang na akong ulo. Nakauna na akong dautan. Nag-inom na akong kuhan, medisina. Dire ko nagsulod. Ay akong ba nawa nakasulod. Di tama-tama mag kuan ako to medisina, buyan ako to medisina, kawan ako kusog. Nag-abot din akong ba nawa nakasulod sa among kwarto. Sira na ako. Karon kanangita na lang siya pamaagi makasulod sa akong kwarto. Kanang sulti na itong bata. Kaya pa, nausa na mama dia sulod. Unsa ka gibuhat ana. Manulayas na itong bata. At ito na sa iyong lula sa tabok.
Mayo na lamang nga dunay nakasumbong sa iyang bana nga si Bernie Liban samtang kini nagtrabaho sa iyang uma. Na may nagtawag sa aquatic to si uma, nagsinggit nga pagdali diya kay imong missis nag kuana hikog na naghilom naghilo. Biya na ho akong mga sundang kung sa mga gamit diya, dagandayin ko diri. Pag abot na ako diri kay Iwa naman, sirado man, tanggal na ito ng jilusi. Naswito man ko kay Kuan man ka nang ako may nagpandayan. Matunggi, lusot na ako diri. Pag tanang ako diya, pirtaan, sirado. Wala yung discard na ako na ambak yun. Nakita niyang luya na ang iyang asawa. Dinhi, nahugno ang iyang kalibutan. Apan wala lamang siya nagtanga. May dagan siya padulong sa iyang inahan aron mangutana sa dapat niyang buhaton. Nag-ana akong mga pagkuwag-kuwan, dalaan ng itlog, asukar, nakuha sa globi dito. Matong nagkat-kat na ito globi, niya akong kagod, niya timpla na akong asukar. Gimik sa itlog. Mato akong gialalay. Apan, wala gihapon na ulian sa iyang kamalayan si Jen Jen. Busa, kay kabaluman sila nga nurse o sub ang pulis nga si Police Lieutenant Campo Manes, ila kining gipangayuan ug tabang. Dako po pasalamat kang Sir Campo Manes. Nagkuan yun siya nga, una-una yun si Sir nga. Ibada akong asawa sa Kapalong. Nyaluya na. Sir, unsa man gyud nahog discard ni sir nga luya na man gyud. Ako gusa naghatag ta og first aid unya tungod ato pong nga gi-advise ang iyang bana nga ihatod gyud sa kon ihatod gyud dito sa hospital ang iyang asawa niya. Kaya kung dili ito mahatod sa ospital, posibleng yun mamatay ang iyang asawa niya. Gitabang niya ko ni Sir Campos diri. Manong pasalamat ni ko Sir Campos niya. Natabang ko diri. Dakot niya ganyan. Pasalamat na ko kuan Sir Campos diri. Natabang ko diri. Kung wala siya? Wala siya. Namatay ko Sir. Doi ang mga bata na ko Sir. Pag-assist na ito ato Sir, although conscious man siya, mutubag man siya sa kuha, unya, nakita na ko nga luya na yun siya. Luya na siya. Unya, pag-check na ko sa iyang vital sign, labi na kini iyang heartbeat, hina na ang iyang heartbeat niya. Pero nagaginhawag yun siya. Kung imuha siyang pangutanon, nagatubag. Unya, ang pagpangutanan ako kung unsa iyang giinom nga chemicals, kinimang ground plus, nakita na ko nga deadly gyud ang mao nga chemicals. So tungod atong pag-assess na ko siya ha, naka-decide ko nga emergency ipadala gyud siya dito sa ospital. Kay lagi walay masakyan ang magtiayong Liban padulong sentro Kapalong, si Campo Manes ug iyang mga sakop lamang gihapon ang nangitag ilang masakyan. Gipaningkamutan na mo nga makakita mi og kanang motor nga ilahang masakyan katong bano og atong kuan biktima, unya ang atong na-extend ato financial para sa ilahang pamiliti sa pag-gasolina o unsa may ilahang kwanito. Gamay rato nga tabang good sir. Wala ang mga anak sa magtiayong Liban, dihang amo silang gikahinabi. Apan, mapasalamaton kaayo silang duha na nagkauban gihapon sila hangtod karon. Nahimo gihapong asawa sa iyang bana si Jen Jen. Ug nahimo gihapon siyang inahan sa iyang mga anak. Nahimo gihapong tibuo ang ilang pamilya. Dako kay pasalamat nato nga naa sila diri ka abot sila diri sa Kapatagan. Dako pagtabang nila sa mga katawhan Kapatagan. Karon kay mga ina ko pasayro nga di na ko magutro sir kay tagsaran ko an namang gud ako ulo sir naliso. Di man gud pares ang babae sir kanang magkusog magkuan istorya
na ibabae nga mag tagsara mang istorya mo na masuko sir na problema sir dali ra sa makabatong tawtan mo na pasalamat ko dire sa mga pulis sir nga ikaw nagpasaka dire sa mga kay among mga balati ang dire sir dali ra kayo makuan masuluban ang mong sakit. Dili mo ubos sa usa ka oras ang biyahe padulong sitio Mangkay. Kung manukad ka sa sitio Kapatagan, kabahin gihapon sa Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Pero kung naay magsakit sa maong sitio, malisdan gayud sila sa pagpagawas sa ilang pasyente. Tungod ang Mangkay ubos lamang sa Kapatagan. Makasaysayan ang nahitabo dinhi sa sitio Mangkay. Sukad na abot sa Kapatagan ang mga pulis ilawom sa RPSB. Tungod ni adtong Mayo 29, tuig 2020, kinabuhi sa usa ka bata ang naluwas. Sumala sa amahang si Butsoy Pugkot. Pasado alas 3 sa hapon kaniadto, dihang nagbati na ang iyang asawa ug kinahanglan nga dalhon gayud kini sa ospital tungod dili makaya kung ang mananabang lamang ang mupaanak kaniya. Pirmero sir ang akong asawa. Nasakit gyud. Dirigikan sa Mangkay na human nagkirig siya na diretso nagungod ang iyang mga kuan klagom na sa alas 3 nagbati siya sa hapon dayon subida na mo dito sa Kapatagan dayongan na mo. Kining maong mga lalaki ang duyog ni Butsoy sa pagdayong siyang asawa sakay sa duyan gikan Mangkay padulong Kapatagan. Sumala nila tugat ang asawa ni Butsoy nga si Anselma. Busa naglisod sila sa pagdayong niini. Apan ila kining giantos tungod buot silang mabuhi kini lakip ang batang naa sulod sa tiyan sa maong inahan. Makadungog ko nga si Sir Makatabang si Sir Campos dito ko lang naka daog na tabagay ko sir sa akong asawa. Apan tungod layo-layo ang Kapatagan kung baktason dugay silang naabot dinhi. Busa naa na sa mga kadlawon sila nakadangop kang Police Lieutenant Campo Manes. Ko ang giatiman ang kuan, giatiman ako ang maong babae. Dili na siya kuan, dili na siya kanang conscious, dili na siya ka istorya. Kaya pong tanaw na kung siyang pangalan, dili na siya ka. Magsigil lang siya, oh, sige na ana, sige siya ka gulo. Gitry na ko siya og painom og kuan, paracetamol, para makuha ng iyahang kalinturya ka init man siya kayo. Pero, pero dili na siya mo inom. So mo to, nangayo ta og tabang diri sa nagpasaka ta sa kuan, sa detachment nato sa army, para maradyohan ang LGU Kapalong kay mga ayot taong sakyanan. Pero tungod kay atong kadlaw naman kayo, dili sila makuan dito, dili ma, wala makontak. Ang babae, gidala na ako usa diri sa kuan sa classroom para dili siya mabugnawan. Ako siyang gikuan, dagi iutang niya para makahigda siya tarong. Pagtungtong pasado alas 3 sa kadlawon, wala gihapoy sakyanan nga mo-transport kang Anselma padulong Kapalong. Busa, naaman ang standby na ko nga kuan nga sakyanan. So mingon ko sa kuan, mingon ko sa bana o sa amahan nga di na ta maghulat sa kuan sa rescue or sa ambulance. Ato na ni kuan di naog sa ubos dito sa ospital tungod kay kita na ko nga dying na gyud ang kuan. Dying na gyud ang buntis. So nga murag dili pud kaya sa kong konsensya sir ba nga magtan-aw gani sa buntis nga himatyo na. Moto decide ko bisan og kadlawon niya ang struggle nako ato sir gidala na mo gi sa kaysa sakyanan ang struggle nako ato ang zero visibility gid ket baga kayo ang fogs makit kaning buntag diri sir kadlawon baga kayo gid ang kan diri ang fogs diri so ang ako ang dagan siguro nara siguro sa mga 10 to 20 kilometers per hour niya napagid sa ko ang kakulba sir kay basin pag abot dito sa tungod kay ang distance dere 66 kilometers usa ka makaabot sa Kapalong ang akong gikahadlokan ato basig along the way nabaroy mga NPA nga magkuan mag checkpoint
imbes nagtabang ta makuha na pa nung mariana bang akong safety akong ikuha na to. Pero tungod kay gusto na ko nga kaning makatabang mabuhi ang katong kuan ang katong buntis padayon lang gihapon sir malagi na hinay hanto nakaabot gyud mi sa kuan nakaabot gyud mi sa Kapalong District Hospital. Service niya gamit na kuan pagyud sir sa dalan nalangan kay nabuto ang ligid nakalarga alas 8 sa buntag gihapon paingon sa Kapalong. Asa mo nalangan? Sa kuan di sa langan dapat crossing. Crossing langan dito mo nalangan. Pero wala gyud kaya sir bisag nakalaw gyud di na gyud ma buhi. Kay lagom na daan diregkan. Kay nakitang lisod nang mabuhi pa ang inahan. Si Butsoy ug ang ginikanan sa iyang asawa. Nakadesisyon na lamang na mas buhion ang ikapitong anak ni Butsoy, na babae. Nag-ingon yun kasi doktor nga, pwede ba i-kuan ang bata para maluwas yun ang iyang kinabuhi? Kaya maura mangyapon di abrian ang kuan patay na mangyayot ang inaan. Kung wala pa na huwas, doag yun ang patay, bata o inaan. Mauni ang bata nga ikapitong anak ni Butsoy. Kinitong bata nga ilahang giluwas pagpanganak sa iyahang asawa. Kinitong bata nga naasatiyan sa iyahang asawa nga gibakta sa og pila ka oras padulong sa sitio Kapatagan diin naalalayan sa police nurse nga si Police Lieutenant Campomanes. So siya si May karong mga panahon na samtang kita nag-shoot, naa siya sa mga pila ka bulan? Pito ka bulan kining bata nga si May. Luoy gumikan kay pito ka bata ang gibyaan sa ilahang inahan. Pero ang gipasalamatan ni Butsoy gumikan kay nakapili man siya nga ang bata ang buhion. Nagpasalamat siya nga pinaagi sa kapulisan, presensya nila dinha sa Kapatagan. Doon na pa'y isa ka kinabuhi niya ilang naluwas. Ang akong ikasulti sa mga pulis, dagan kayo salamat na nakatabang sa ako ah. Sangko sa langit ang akong kalipay. So, unsa may masulti ni mo, ani? Gina, unsa ni mo ni pagbuhi ng bata? Sukad, sir, ang akong gamit. Mga cellphone, ultimo akong sin mga cellphone, sir, akong gikat rin na gumikan sa gatas ng akong anak. Gatas? Unya, nahurot naman to. Oo, nahurot naman to. Tapos, kaya naman ilain na magamit na ako, pakaw na akong kamuti. Unya, kamuti lang? Oo, kamuti na lang. Kaya naman ilain. Pero mukhaon siya? Oo, mukhaon siya. Ay, gusto lagi mabuhi, mapugos kay wala naman yung gatas. Katawagan. Kaon ta kamuti pa lang ka. Ha, kaon ka kamuti ng papa. Iamoy mo. Sa'yo na ako'y baboy. Akong gibadya. Hindi lang gihapon mo lang sa'yo. Mahurot yun. Panggatas o pagkauna mo ang sobra. Nabuhi man ang ikapito nga bata ni Butsoy. Pinaagi sa tabang sa atong kapulisan nga naka-standby din ha sa sitio Kapatagan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Kaakibat ni Ana ang hagit para kaniya kung unsaon pagbuhi ang iyahang pito ka anak, ilabi na ang ikapito nga bata. Kay gani samtang kami nag-shoot dinhi sa ilahang balay, kay nadungog nila ang bata si May nga nagsigig hilak. Ang ilahang silingan, ang ilahang paryente, nagtimpla o gatas, gitunol kini sa maunga bata aron hilom kini o
makatagamtam og maayo nga pagkaon ni ining buntaga nga nag-shoot kami. Gawas ni Ana, gawas sa mga tabang nga moabot kanila para mas mabuhi pagyud ang iyahang mga anak, ang duha niya kabata, ang ikaupat ug ang ikalima, wala din hikaron sa iyahang poder, tua sa iyahang ugangan sa apuhan sa bata, aron katong duha makabaton ug maayo ng mga pagkaon. Sa kapin-unom kabulang pagtiner ni Police Lieutenant Campomanes ug mga kauban ni ini, daghan siyang nakitang angay pang palambuon sa lokal ug nasyonal nga panggamhanan. Inay magpabiling masakitan sa iya mga nakita ug nasinating kapakyasan. Nakadesider siyang ipaabot kanamo ang iyang rekomendasyon aron mas mulambo pa ang health services ug malikayan ang kamatay sa mga residente sa kasityuhan ug kabaranggayan. Kulang yun ta diri og kanang sakyanan. Bisig nalantay ko ang diri kanang standby nga rescue nga sakyanan nga anytime pag naay kuandre naay emergency diri sa kapatagan, magamit dayon dito sa ubos. Ko ang suggestion nga naa gyud say kanang regular gyud diri nga nurse nga makuan nga kanang ma-assign diri. Bahala o kanang doktor magakuan lang, magabisita lang, pero naay regular nurse nga mag-standby diri kay anytime naagi mo anhidre sir, naagi mo dunggo, dili lang taga kapatagan, other mga kuan kanang sitio nga mga silingan rin mo anhigyo diri sa konser sa kapatagan. Sa una, abina mo ang polis, tigdak ko prag kriminal. O tigpatay ra og tao ang polis sa una. Pero karon diha na hibal-ang yun na mo ang pinakalalom nga tuyo, ang pagtabang sa katawhan nga nagkalisod. O nga sama sa mga pasyente, o labi na yun sa kuang tao mismo nga si Botsoy Pugkot, nga sila yun ang nag-sacrifice, sakripisyo, ginagamit nila ilang kaugalingong service sa pag-adto dito, hantog nga namatay atong buntis, namatay na buhi ang anak. Sila yun ang nagkuhan ato, nag-unong yun ang kapulisan. Gustuhon man ni Police Lieutenant Campomanes nga magpabiling police nurse sa daghang sityo sa Gupitan. Apan, kinahanglang mubiya siya aron atubang una usab ang laing assignment sa iyang pagkapulis. Mingawon man siya sa mga taong iyang gialagaran, apan kinahanglang iyang ipasa ang iyang katungdanan aron mas daghan pa silang makaalagad sa katawang masa. Ang iyang assistant team leader nga si Police Lieutenant Cyril Rex Bersilia mao iyang gipasahan sa katungod nga mamahimo usab nga team leader. Ingon man tigbantay kung dili man makatambal sa panglawas sa kabataan o katigulangan, kababaihan o kalalakihan, dinhi sa mas daghang sityo sa barangay Gupitan. Katong mga gamit sa ako ang classmate nga akong gipulihan karon, akong gihangyo nga ipabilin kay para at least magamit na mo sa first aid simbako kung naay maabot nga ingadto nga mga kakulian, sir. Unya, ang komunikasyon na mo nga madali ra namo makontak nga mapahatod or makuan ng katong mga pasyente nga pwede ma naay mga simbako nga panghitabo nga sama ato, sir. Among pamonitor sa BHW ang mga buntis, mga nakay nga dili na paabuton nga moabot pa nga magbati pa mga anak. Pag kuan na saya ang time nga mga nakay si ana, at least 3 days or 1 week amo nang ipa deliver dito. Oh. Prevensyon ako ang plano, sir. Nice idea. Bisan pa og dili ko wala ko inalid sa pagpanganak mga kuan. Pero kaya na mo kuan nga i-advance lang namo ang mong kuan. Pero kung emergency na gyud, posible kayahon namo na, sir. Kayahon ang kanang pag-assist sa pagpanganak og pagpa-deliver. Sumala sa iladong Indian lawyer, social activist ug leader sa nationalist movement
batok British rule sa India na si Mahatma Gandhi. Ang tinuod nga bahandi mao ang kahimso, dili ang buok-buok nga Bulawan o plata. Busa, mag-unsa man ang mga kalsada. Gambalay sa panggamhanan, mga eskwelahan, kung ang katawhan ni ini nagmasakiton o mga matay lamang. Busa, para sa Philippine National Police, sa pagpanguna sa Police Regional Office 11, ubos sa Revitalized Police sa Barangay Program. Tama ang ilang desisyon na ipadala ang ilang mga polis sa geographically isolated and disadvantaged areas sa Region 11. Aron, mas masuyod ug masusi ug maalibyuhan ang mga isyong nagduso sa katawhan na magyaka sa kapobrehon ug pagpanglupig sa nagpakaron innong manlalaban sa kabus. Dili nimo matugkad ang kalipay nga ang imuhang profession nga wala na nimo na practice o pila ka tuig nagamit na ako diri unya ang mga katawhan diri naka-anhi unya natabangan nato ang dako kayo nga akong konsa dako ako ang kalipay nako nga nakatabang sila sa ngiana lang gamay nga pagi. Jeremiah chapter 30 verse 17 said, "But I will restore you to health and heal your wounds." IDOCU is deeply moved by the initiative of having our policemen go to the isolated and disadvantaged areas just to reach our disadvantaged fellow Filipinos. May God bless all of you who are part of RPSB, headed by no less than the Police Regional Office 11 Regional Director, Police Brigadier General Fillmore Escobar. Friends, IDOCUers, thank you for watching this very inspiring story. May Jehovah Rapha, the healer, bless you all. To Him be all the glory, the honor, and the praise. Please like my Facebook page and please don't forget to subscribe to my YouTube channel, IDOCU by John Paul Siniel. And please don't forget to click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. And also, please send us messages to the email address flashed on your screen or to our messenger on Facebook. I am John Paul Siniel. We listen, we tell, we inspire. This is IDOCU.